Karon dito ta sa ikaduhang bahin no sa ato ang paghisgot sa mga functions or mga paagi nga pwede nato ma-process ato ang mga arrays no. Okay? So dito ta sa kaduhang bahin. So ang sunod natong hisgutan is kaning slice nga function. So sa slice mag return siya og kadtong portion sa imuhang array. So pwede ka makakuha og part lang sa imuhang arrays or kung asa lang nga mga elements imong gusto nga makuha. So mo yan syntax ang array dot slice tapos duha ka buok imong parameters. Ang first parameter is start or asa magsugod ang imong kuhaon, and then optional ning ikaduha nga parameter kaning end kung asa taman. Okay? Ito ta sa atong example. So dire nag-declare ko variable nga hero group A, then superheroes.slice. So dire atong gi-indicate kung asa magsugod. Ang start is index 0 taman sa ikaupat. Okay? Na element. So i-check sa nato. So based aning superheroes, so asa ka ni siya taman no? Okay? So kani siya atong i-check sa browser. So mo no, fresh na to. So basically 0 up to kapila nga n nga element up to 4. So I mean asa siya taman. So basically upat ka elements iyang kwaon gikan sa Iron Man 0 1 2 3. So since zero based index man ta, mo ni siyang ikaupat, okay? 0 1 2 3 4. Okay. So mo na siya ang function sa slice. Karon dito na punta sa splice. Sa splice, pwede ka makadugang or makakuha og mga elements sa sulod sa imuhang array no. So mo ni siya iyang syntax splice niya. Ang first parameter niya is asa sugod niya. Ang ikaduhang parameter is unsa kataas or pila ka buok imuhang gusto kuhaon nga elements. So check nato no diri sa atong example kani ang comment nato ning superheroes.splice, and then i-output nato kung unsay output niya. So diri nagbutang lang tag 0. So tan-aw nato no kung unsay mahitabo. So basically empty siya tungod kay wala man ta nag-specify sa length or sa ikaduha nga parameter kung unsa kadaghan. So basically ang buhaton gikan sa start index nga imong gi-set hantod na siya sa tumoy. So importante no nga magbutang gyud ta og length kung unsa kadaghan atong gusto kuhaon nga element. So dire for example magbutang tag 1. So i-check nato kung unsay output ani. So, karon di ba kung ma-remember ninyo sa first element ato niya is katong si Iron Man. So karon gitanggal nato siya nya kay tungod kay nag-indicate ta nga element 0 niya isa lang pod kabuok. So gikan sa element 0 gitanggal nato si Iron Man. Okay? So pwede ka mag-specify kung unsa kataas imong gusto. Itang po kag 3 diha. So tulo pod kabuok iyang makuha. Okay? So sugod at taman didto kay Ant-Man. Kay from index 0 to up to tulo ka buok. So 1 2 3, okay? So mo na siya ang function sa splice. Karon sa splice, pwede pug ka makasumpay og element. So for example, gikan sa element 0, then isa ka buok, then iset nimo ang items. Kung unsa to imong idugang, for example, let's say wasp. Okay? Kung tan-awon ha kung unsay ma-output niya. Okay, so karon atong buhat is itanggal nimo ang katong gi-specify nga index itong isa ka buok tapos pulihan nimo or idugang nimo ning wasp. Okay? So, karon katong si Iron Man natanggal na to siya kay gisingit man nato ni siyang or gi-insert nato ni siyang si the wasp. Karon pwede pud ka mag-add og more nga array elements dire. So naara sa imo kung unsa kadaghan imong pwede ibutang. For example, isa pa may mga superheroes nga kuan si
si Iron Patriot. Tama ba? Okay? So karon sugod atong gi-replace nato si Iron Man, gisingit nato or gi-insert nato ning duha ka element. Okay? So mo na siya function sa splice. Pwede ka makabuhat og dugang og elements, pwede pud ka makakuha sa array nimo mismo. Okay? Mo na siya ang function sa splice. Karon dito ta sa sunod is kaning reverse. So sa reverse, baliktaron lang niya ang order sa imuhang elements. Okay? So ang syntax niya is array.reverse. Okay? So sa ato ang example, set nato ning superheroes dot reverse. Okay? Itong tanawon unsay mahimong output ani niya. So karon nabaliktad na siya. Gi-output niya as gikan sa tumoy pabaliktad, no? Gikan sa tumoy baliktad ang iyahang gibuhat nga output na, no? So mo na ni imong array karon. Baliktad na siya or reversed na siya. Okay? Sunod kaning index of. Sa index of function kini nga aron mahibal-an nimo kung unsa ang index sa element nga naa sa imong array. So for example, magkuha na to ang index of Iron Man. So i-check na to, no, kung asa siya nga index. Superheroes dot index of Iron Man. Okay? Tapos atong i-output index of Iron Man. So kung diri sa atong array atong i-check, ang atong expected nga output is 0 kay naman siya sa pinakauna nga element, no? Or nga position. So atong i-check. So ang output niya is 0. Okay? So mo na siya ang function sa index of para mahibal-an nimo kung asa naka-position ang katong element nimo sa sulod sa array. Okay? Sunod nga function ug ang last niya natong hisgutan is kaning concat. So sa concat, pwede ta magsumpay-sumpay og mga arrays. Okay? So mo ni siya ang syntax. Array1 dot concat nya ang parameter niya is katong other array nga gusto nimo isumpay. So mag-produce ni siya og bag-o nga array. So diri sa atong example, nag-declare ko diri Guardians of the Galaxy nga array. So nato sila Star-Lord, sila Rocket, sila Groot. Kung familiar mo ana or fan mo ana nga salida. Tapos diri sa sunod nga linya atong superiors.concat nya gipasa nato ang Guardians of the Galaxy nga array nato. So karon sulod nato siya diri sa atong variable nga endgame heroes. So kung nakakita na mo sa endgame, no, di ba, daghan na kay itong mga superheroes nga nanggawas. So halos sila tanan. So mo ni siya atong atanaw na to kung nasumpay ba ni sila kato sila Iron Man plus kani sila Star-Lord. Okay? I-refresh. So karon 13 na kabuok ang ato ang sulod sa array tungod kay gisumpay man to nato, no, gikan kang Iron Man taman kay Black Widow tapos gisumpay niya si Star-Lord hanto dito na ilaha Gamora. Okay? So mao na siya ang paagi nga pwede nato masumpay-sumpay ang ato ang mga arrays. Okay?